na sa ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Wa ba ka na to? Wa. Ikaw? Wasat. Kunahon ako nimo. Piolo. Risa. Piolo. Risa. Piolo. Piolo, I love you. Risa. Piolo. Risa. Gusto na. Igo na. Risa. Muadto na ka sa akong kwarto. Kadiyot lang. Masana ka? Oo. Ato na ko sa akong kwarto. Ayaw na. Piolo. Piolo, ang akong liog, kilo. Piolo. Uy. Di usas magkapadung sa kudugan. Risa. Ikot na. Gusto na. Masud ako sa akong kwarto. Anto na ka? Oo. Ato na ko. Diha ka na. Hina siya milakaw. Nagpanglingi siya na ako. Risa. Risa. Kalayan sa kong kibati. Piolo. Piolo mo na kong kibayaw. Giyagkos ka niya. Iya kong gihagan. Gusto kong mabati ka nunay ang kainit sa iyang kakos na ako. Ang kainit sa iyang mga ngapil nga ni dapat sa kong ngapil. Oh, Piolo. Piolo. Sa katugnaw sa hangin. Huwag kini makadatom sa kainit sa akong lawas. Oh, ang kalumoy sa lawas ni Risa nga akong gikakos. O ang pagpahos niya kakos na ako. Gipati ko ang tumangkalibay. Oh, miso na siya siyang kwarto. Oh, Risa. Risa. Oh, shit. Dili ko makatog. Magawas ko din is kwarto. Ako na lang nagtikaw-tikaw aning oras. Nakatog na sila. Oh, shit. Nganong ikaw pirmi ang masod sa huna-huna, Piolo. Nitamparos na tika. Gibiyaan tika. Kapila na tika hingin Pero, nganong ikaw ang kanuning maghamok sa huna-huna. Nganong ikaw pirmi maghasol sa kong konsensya. Gihingin lang na tika. Pero,
Gusto ti kang makita. Nabuang na tingali ko. Nayabang na tingali ko. Piolo. Piolo. Ay, niya na. Nagbukot ako sa hapon, pero di bagit ko makatawag. Si Piolo. Nibalik pa ka siya siyang kwarto. Nagtuog na ka siya ron. Mubalik pa ka ako dito sa rooftop sa... Taw-taw na ko nagpaabot. Tuong nagitingalay si Risa. Ano siya mo balik gawas. O ako niya balik at sa rooftop. Makita na akong hayag sa buwan o ang bitukan. Pero layo siyang nahimutangan. O baka maparihas ng akong kahimtang. Nga nagpalayo na ako si Piolo. Pero ako naman sa naghinungdan nga nang nagpalayo si Piolo na ako. Sarah, Oh. Mommy? nga na pang hangtod na ining oras. Wa ka pa man matug. Mom? Help me. Sarah, Nabangay ko. unsa-unta ka sa pagtatang? Isa akong problema, Mommy. Oh, iha. Sa tanang hikayon, ako matapang mo. Dili ko gusto mo makuul ka. Unsa ba imong problema? Kinsay naghatag ka nimong problema? Si Piolo, Mom. Sarah. Oh, come on, iha. Nga na ba na problema ka man ni Piolo? Mom. How many times nga gisultihan ta ka? Nga kita nga mga beauty queen, dili ang ayan nga problema sa mga lalaki. Pasag di ang mga lalaki ang maproblema ka na to. Dili ba? Mommy. Let him go. Forget him. Kalimti siya. Ay, dagang lalaki nga. Mayabag pa kanimo, iha. Daghan sila. Yes, Mommy. But I need Piolo. Stupid! Mommy. You're crazy, Sarah. Mom. Kalimti siya. Oh, come on, iha. Ayaw kong pakita na mayabag kag usalang kalalaki. Mommy. Ayaw, please. Mommy. Siya. Si Piolo. Siya ba yung kong gikinahanglan? Stop. Mommy. Ayaw ko pakita nga mag-iningon ka ni Ana, Sarah. Ayaw yun. Mom. First time? Nga nakita na ako nga gisagpa ni Ma'am Imelda, Sarah. Da! Si Piolo ang problema ni Day Sarah. Ay pagkadili masabot ang kinaiya ni Day Sarah do. Nakinahanglan siya ni Piolo pero sayon-sayon nun laghingilin. Hala no, pait. Lucy, Hala ka, nakita ko ni Madam. padol dire. Oo, Madam! Ay, Madam? Pagkuha og tubig. Kaya kung paimnon si Sarah. Day Sarah, naunsa ka man? Nga naghila ka man? Ayaw na pangutana. Leche. Leche ko? Sorry na ko. Asa
sige, magkuha na kong tubig. Pagdali. Okay. Sarah, Piolo is nothing. Wa siya hinungdan nga pagkalalaki. Kalimti siya. Nakadungog ka. Kalimti siya. Mommy! Oh. Sarah, naunsa ka? Nga nung gunit ka sa imong Sakit ang akong Mom. Unsa? Hapit na mo oras ka nagbukot ko sa hapol pero di gyapon ko makatuog. Sa kong buhaton. Nakatuog na baka tingali si Piolo aning orasa. May nanuktok. Kinsa nanuktok aning orasa. Gikulbaan ko. Kinsa maning nanuktok. Ablihan ka, anak ko. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!